Sumoto, nga pagkabuntag human sa first blood, dugay pagyud ko kaayo nakamata to. Kay kamo daw be, ma-double kill. Aw, triple kill pagyud ito. Wala na si Dale sa kong tapat. Udto na, makalagot kaayo kay wala jud ko pukawa. Mahalata noon ko og samot ani. Nakabaho ko na humot na kaayo ng mga pagkaon. Silang anti-gidron ang nagdigamo. Nibakod na ko kay para moadto nila sa kusina. Paglakaw na ko, shucks, sakita man yun na. Sumotong nibalik og lingkod. Bantay lang ka Dale. Kahibaw ng first time, dugay pagyud niya giundangan. Kahibaw na first time, dugay pagyud ko niya giundangan. Nakakanta na lang yun ko ani og, you are my first romance, and I'm willing to take a chance. That the life is true, I'll still be loving you. And I will be true to you, only to you. Just a promise from you will do, from the very start. Please be careful with my heart. Nagdala na lang ko og tualya para maligo daan para mawasan ba. Ang CR kay dool raman sa kusina. Pagtanaw na ko, naa naman na si Dale nga naka-apron pa na. Sila ni ante ang nagluto. Akong giingnan si Dale nga, namali ka diha. Mitubag to akong igagaw na palahubo nga, ing-ana yun na basta inspired. Sayo kay na ni mata para mutabang ni mama og luto. Dayon itubag si Dale nga, pagdali og ligo, kay mga o na inighuman nimo. Ni smile pa yun na nga with meaning. Lami kayo tuklon ba? Ningon pa dyan na ako ang igagaw na palahubo nga. Ayaw na lang kaligo ugaw. Waday ka nabilar. Ako, di siguro ko maligo ron. Nabilar yun ko sa linog gabi. Amaw kayo. Linogon ponta iyahang tungod. Nagkatawa na lang na si Dale nga naghihiwa sa mga lamas. Yung si ante nga, sabarago diha Kyle, mayo pa og nitabang kadre. Bisan unsa na lang nang mugawas si mong ba. Tubag si Kyle nga, Mama oy, wala day ka nakabantay gabi nga diha pa ganito'y mga aftershocks. Nitubag ko nga, di gyud may ka-relate ni mugaw. Nakahit-hit ra siguro kagabi ba. Nihawa ko dayon kay basin unsa na punang ibanat niya. Hamor ba yun na kayo? Nagistorya na silang Dale og bahala na si Dale kay di man sadto siya mauwaw. Sumoto nga paghuman ako og kaligo, mga onami. Bisan lahi sa pamati ilakaw, gipugos yun ako og tarong kay nagkatawa pa na si Dale. Nidol siya na ako din ni kiss sa agta. Akong gitulak-tulak hinay kay nauwaw man ko nga naaman ang bisita sa kong igagaw na bae nga nagtanaw. Dayon nagsabot man ni Dale na mo bisita sa puntod ni Lolo, inighuman na mo kaon. Pag-abot na mo sa sementeryo, gimingaw noon ko ni Lolo. Nakahinumdum ko sa una sa buhi pa siya. Ang permigin niyang itambag nako nga kung magminyo na do ko, dapat ang laki nako na minyuan kay 3 or 4 years older than me. Kay siya na daw ang mag-adjust or musabot sa kumbatasan. Matured na ang unang-una. Kaya nang modala sa pamilya. Magdepende ra daw po na. O nang aside sa 3 to 4 years older na ako, dapat putan sad, unya, walay mga bisyo. Ako nang istorya ang lubong niya nga tapad na ako si Dale. Niingon ko nga, hello, sorry kaayo kay karon lang ko nakabalik og bisita nimo. Pero ayoko balaka, kay natuman ako imuhang bilin. Pila ka months after sa lubong nimo, nibalhin na mi og puyo og nailan ako si Dale. Kahibaw ko na paagi sa tunimo na magkailami. Si Dale ang nagmatch sa qualification na giset ni Molo sa akong mga bana. Thank you kayo. Na-curious na si Dale sa akong gipangyogan. Nangutana na siya kung unsa daw pasabot ato. Moto ako ang gitugan niya ang bili ni Lolo. Itubag si Dale, salamat lo. Pero sorry kaayo kung ni-advance na ko gabi. Ayaw ka balaka kay itarong na ako ang sayo.
Gisikon ako si Dale kay pobong buang kayo. Seryoso na unta mi, apilan pa yun og kabuang. Ingon si Dale nga, unsa naman pod? Gitagaan na gani nako si Lolo og assurance na panagutan ti ka nga na may resulta ato ang gibuhat o wala. Shams. Gikilig ko nga wala man ka nagklaro daan. Sa moto, nga nibalik mi sa balay para maniud to. Wala na sad mi nagdugay kaayo nga paghumanog kaon kay mo uli na migbalik. Ug napabiya may trabaho sunod adlaw. Inigabuntag pa dong duty kuhaon ko ni Dale og ihatod ko niya. Na busy pag yun na siya kayo. Ang boton sa naiyahang gikabisihan na. Unya ka na ganing na ay time nga daghan kay taog yun na magpataka na lang ta. Pareha aning one time nga ni-chat ko niya kung nag-unsa sila. Nya ang tubag niya nga padong na mag-swimming. Tawag ako niya. Ang ako sad na murag lutang pa nga nag-duty, daghan kay kog reply niya. Ingon ko niya, di ba ni duty man ka giniha? Nya karon mag-swim na. Sa dagat o swimming pool? Kinsa may mga kauban nimo? Reply ra gud ay. Nganong wala man ko ni budaan gipahibawan ni. Sige. Ing ana day ha. Kung makalaag dili naka-reply. Paglipay-lipay lang diha. Bantay man na og mo chat or text pa ka na ako. I-erase ng contact number na ako diha. Dagid ka mo reply. Bahala ko eh. Salamat na lang sa tanan. Karon makamuot yun kayo ng mga linya ha. Dagid ko mo limod nga nakagamit sad ko anang salamat na lang sa tanan. Then mga pila ka oras nakadawat ko og tawag gikan ni Dale. Nagpaugat yun ko nga wala ko nitubag og nitan-aw na silang gwen. Pero nakasabot na pod sila hangga LQ ni Dale. Di ba ningon ko nga doon lang kayo ang office na mo sa station nila. Taw-taw ana, padong nga mag-lunch og ni dool na among kauban og gipangita daw ko ni Dale. Nagmugtok pa na ako ang dagway nga ni atubang niya pagawas na ko. Pero natingala ko kay naka-uniform man siya. Abi ko og nag-swim man ka. Itubag si Dale nga, naunsa man ka? Unsa man ni mga chat mo? Unsay dagat or swimming pool? Tubag ko nga, ikaw rin ang nagyun-ingon ganiha na padong na mo nga mag-swim. Nagkatawara man na siya og tamanoy. Murag abno sa mga tong gitan-aw na gud mi. Og niingon siya nga, mo din ang niingon ka og salamat sa tanan. Mura yun ka og just now ba? Pasabot na ako sa swim kay squad weekly interactive meeting. Sinimanada ay na nila na meeting headed sila hang COP. Nagkatawa na lang pod ko gapel. Ako siyang giingnan na small letter manggod na ang gigamit nimo. Wala man sa nimo gi-emphasize na swim. Mao nang nalipat ko. Daghan bi ako yun na. Tabag si Dale. Pero og tinuod pag yun ay na nga mag-swimming me. Salamat na lang jud sa tanan rato ang paingnan. Kalooy sad aron ba? Sumpay pa siya nga. Unya, pareha na sad sa una nga ang kasunod ato kay buwag na ta. Di ra ba yun masabot o sahay ng hunahuna nimo? Giyapak na ko siya kay balik-balik ko eh. Dili ko ganahan. Dayon na tayo sa kahigayon nga padong na ko nga mo duty ato. Nagdali-dali ko kay naamang ang amo ang alarm clock. Wala yun ko nakadungog og nitingog na. Nakabalo ko nga nagluto ng silingan namo og mantikaon og giluod ko nagunaw na. Unya nag-ilis dayon ko og nikaon og pila pa lang ganito akong nahungit. Busog na ako ang pamati. Unya, gadagan-dagan ko sa lababo kay kasukaon na kayo ko. Og sakit na kayo kong tiyan. Nga halos isuka na nako ang tanan. 1 month ka pinasani nga gikan pag-adto namo sa death anniversary ni Lolo. Nakabantay ko nga delayed ko og 1 month. Unya, lahi kayo akong pamati nga di gyud masabot. Nga murag hapdos na kayo kong tiyan. Unya feel na ako kay magsakit akong ulo. Inigkaon sad nako hapdos kayo sa tiyan. Isukara sad nako na. Lami kayo ihilak nga di masabot ako ang gibati. Nag-expect na gyud ko na boros ko ato. Unya kana ganing nakatry mo ana kung unsa imong ginahuna. Murag mo sad nay mahitabo sa akong lawas. Murag gyud og naglihi akong pamati kay huna-huna lagi nako. Pasin boros nako.
Excited na kulba kay nabi si Papa ani. Kung saan ako pagsulte. Si Lula sad kay perming mangutana kung unsa daw ako ang gipamati. Ni-chat ko ni Kuya og siya ako ang unang gipahibawo. Ako siyang giingnan na hangaya buntis ko. Tubag kong Kuya na bullseye na jud ay. Idi mga anak good ka after 9 months. Sa may problema ana. Tubag ko nga si Papa ug Mama. Tubag akong Kuya nga musugot sila og sadi na naman na. Si Papa ra sad bitaw ang niingon na ganahan na siya og apo. Tubag ko nga atong mga silingan pastilan oy. Unsa may labot nila? Problemahon man nimo na nga natural ra man nang moabot gyud nga ana nga point ang mga bae. Ang naitabo lang, mas nauna lang ka. Medyo na-touch ko ni Kuya ani, kay bisan permi may mag-away. Magbikil sa bisan unsa, pero ani na time, siya gyud ang nakapawala sa kong kulba. Nahadlok pa ko na basin moingon siya na pataka lang mo og maana, unya amongon ko ninyo. Wala biya ko'y labot paghimo. Tinangutan na si Kuya nga, kahibaw na lagi si Dela na. Tubag ko nga, wala pa na ko ina. Tubag si Kuya, huy, nganong ako man ang giingnan ni Mogo na, ako ba day amahan ana? Tubag ko nga, gipahibaw te kadaan ba kay para og dili ko panagutan ni Dale, ikaw na lang suporta na mo. Gipaandam te kadaan. Gisandan lang ko niya og emoji nga ble. Sumoto, nga gikuha ko ni Dale kay sabay mi modyuti. Ug ako ang gisulti niya, ako ang symptoms while nagbiyahe mi. Og nikalit na siya og hunong sa daplin. Niya nagmotor miha. Yan si Dale, sure ba? Sure na yun na? Basin it's a prank na sana. Bantay lagi ka. Itubag ko nga, swear pa. Ngano pud nga magbinuang ko? 1 month kape na sad kong delay. Hapit na magduha. Dan gikuha niya akong kamot o gibutang sa tiyan niya. Ang forma, mura ko og nipakhag niya. Unya ihang kamot nakapatong sa akong kamot. Og ningon si Dale nga, nakulbaan day ka. Huwat ako unya inig out. Kay sabay ta nga muli. Nitubag ko nga, wala man ko nakulbaan nilang Papa. Nakulbaan lang ko na basin daganan ko nimo ba. Ako siyang gibinuangan. Nitubag si Dale nga, mao gina akong plano na mudagan. Tubag si Dale nga, mao man gina akong plano na mudagan ko. Nagisipatan ako siya. Dinilingi na siya na ako sa likod ug miingon nga, mudagan pa dool ba. Mayo noon na nga wala na sayang ato ang mga singot sa kadlawon. And then may katawa siya. Paguli na mo ni diretso mi sa balay. Bisan man nakahint namin na gusto sa ni Papa o Gapo, diyod gihapon mawala ang kulba. Kay nag-una-una biami o honeymoon nga wala pa'y kasal. Basin diri noon mi maimpatsyo sa kasaba ni Papa. Pag-abot na mo, giduol na ko daan si Lola og ningon ko nga, la, nabi ami iingon ni Papa. Kahibawo naman siguro ka kung unsa. Res bakib ami laha kung mag-wild si Papa. Itubag si Lola nga, sure na bigidi ay ka nga boros ka. Murag dili man ka boros sa kong tanaw. Wala ba day ka magpiti pa? Itubag ko nga, wala na laoy. Mailan naman kay 1 month ka pinakong delay. Kung dili pa ko dugon karon na buwan, magduha na. Itubag si Lola, adtua daan imuhang Papa. Paibawa kay basin mag-wild yun hinuuna ug silingan ang makauna og sumbong niya. Sa moto nga nagtapok nami sa sala. Kulba gyud kayo. Ug nangutana si Papa kung unsay iingon namo. Nidungo ra ko og bahala na si Dale nga motubag diha. Ngon si Dale nga kuan kol. Boros si Don. Pero plano na gyud unta na ko daan na pakaslan siya. Ni-request naman gani ko daan sa kong Sinomar para ipakita na ko niya. Naandam na ko inig-propose niya. Nasya ko sa giingon ni Dale og bot-bot ay basin alibay lang niya ni Papa. Pero naman na siya gikuha na nagyun na di ay ang Sinomar niya. Iyahad ay nang giprocess so man na mo og bisita sa punto ni Lolo. Kay di ba miingon man na siya na ayaw ka bala ka lo kay sakto na ko kung sayo.
Mo dito iyang pasabot nga nagplano na siya daan na magpakasal mi after sa nahitabo. Bonus na lang or na timing lang na naburosad ko. Mitubag si Papa nga ayaw sa lang. Sumpayan pa gani unta ni Papa iyang isulti pero nitingog man nagkalit si Lola og niingon nga unsa man ang ayaw-ayaw nimo diha. Kamo man gani isa una mga bata mo ato. 19 pa lang ilang mama. Wala ba kay nadungog namo si mong amana. Unya karon nabaslan ka si mong anak, maging anak ka. Guys, nikampi gina si Lola nako nga na-touch kay ko sa iyang gibuhat na nibarog siya para namo ni Dale. Pero nakulbaan ko ni Papa. Ngano man to iyang tubagoy. Kabi ko ba o gusto na siya og apo. Tubag kong Papa. Noon sa man ka ma? Wala pa gani ko na human og istorya. Ang ingon ng tanako ba nga ayaw sa alang kasal simbahan. Kay wala pa iyang mama. Gusto sad bi ato nga makapaso nga ihatod iyang anak sa kamot ni Dale. Ang ako alang gusto ma kay ma-legitimate ang bata inigawas. Magpa-civil lang sa una. Wala yun ko nakapugong unihag ni Papa og taman. Swerte ko sa kabuutan niya. No judgment og walay daghang pangutana. Og ningon ra na siya na anya naka-record mo sa bigay ni para prenatal check-up nimo. Nilingo-lingo lang ko. Og ningon pa jud si Papa nga naunsa. Excited na gama. Unya karon nga naan naman ka wala atiman ang bata. Tuba kong lolo, nakaabi mi og mubabag kanila kay unsaon naman na nga ikaw man gani ni agi pud ka na. Supportive kayo ko mga apuhan. Alangan kay excited yun kay sila nga makaabot pa sa apo sa tuhod. Dayon gipahibawo na sad namo si Mama. Sa mga to nga nagsabot mi na by next week mobisita mi sa OP para makapasked og prenatal kay lagi sure na kay ko na buntis ko. Unya mag-process sad sa uban na requirements. Nakahibawo na sad ang pamilya ni Dale. Nasabutan na nga both aside sa pamilya na by June na lang ang civil na wedding. May or June man ang naog ni Kuya sa barko. Mosa na nga gi-June para sure gyud na maka-attend sa si Kuya. Siya biya amo ang bridge. Habita. Gikuha ko ni Dale sa balay kay mo bisita na ligimi sa Obigaini. Excited pa kaming duha. Pero na-feel yun na ko to na lahi kayo kong pamati. Nga murag sakit kayo kong puson. Pagitog ana na ko na si Dale. Pag-abot mo sa clinic ni sanghin ko niya na mag-CR kay lahi kayo kong pamati. Pagsulod na ako sa CR, murag yun og nahugno akong kalibutan. Di masabot akong bation. Isa ra gyud ako masulti. Sakto gyud si Lola na base nagpadalos-dalos ra ko kay wa bi ako nagpiti. Ni-conclude na ko daan na buntis ko kay timing man sad na na-delayed ako ang mens ko. Aha ka dyan. Nalayagan ra day ko. Pagsulod na ako sa CR, gi-check na ako. Gidugo ko. Mao pa yun ay pagsugod og timing kayo. Walay nabuo kay di kinawat. Dapat yun di ay nga kawat-kawat kanang makabuang nga magunahuna nga basin masakpan mo ba. So mo to nga nagpa-check up na lang mini Dale. Ug ang findings gi-ulcer day ko. Aha ka. Mao to nga maghapdos na kontihan. Unya mo suka ug medyo may slight symptoms manggod siya sa pregnant na nausea, feeling sick o vomiting daw, etc. Kung nakulbaan ko sa una nga mutug-an nilang Papa na buntis ko, mas pagyod ako ang kakulba aron nga nakulbaan ko nga unsaon ako pagsulti. Lisod pud og moingon ko nga, it's a prank. Uwaw kayo eh. Unsaon na lang ang pamilya ni Dale. Isad na ko gusto nga i-disappoint silang lola kay nalipay na biyag ito. Nihilak na lang ko og tama ni Dale o paggawas na mo sa klinik, nagbako-bako yun ko nga nag-abot na kong luha og sipon o gipahid ra na ko sa t-shirt ni Dale. Wala ra na ni tingog si Dale o gihimas-himas lang niya ako ang likod. Sa nikalman ako, iya akong gipatubang niya. Dahil niingon si Dale nga, mao gani kung nakahinumdum ka sa unang sulti nimo nako na buntis ka, di ba? Kaduha pa na ako gi-confirm nimo kung sure na ba ka. Ningon na sad ka na sure kaayo kay delayed sad ka.
Wala lang na ako niingon nimo na basin dili yun ka buntis ato, kay gi-withdraw man ako. Wala na lang tay kaina kay basin laino nimo og sabot. Pagtuon nako na kay lain kay imposible man nga mabuntis ka. Nagi-withdraw man ako. Mahadlok sad ko na basin huna-hunaon nimo nga dili ko ganahan sa bata. Nagkunahuna na lang ko na basin gyud ay nga nasipyat lang ko kay posible man sad na kaayo. Daghan na ang nahitabo. Naminaw ako ni Dale. Nag-expect man sad ko ato na nasipyat gyud siya, di ba? Ikasagadan man gud maon nang gyud na ang nahitabo. Bisan saon pa nag-withdraw, naaman yun ay mabuo. Nisumpay pag-ingon si Dale nga, gusto man untaan ako na paborusan ti kaadto na time. Pero ginuhuna man gud nako na pandemic pa. Mahadlok sad ko sa kondisyon yun duha, basin dili pasad ka andam. Pero sa nakitaan ako sa imuhang reaksyon na grabe namang hila karon. Nagmahay nun ko og taman. Mayo pagipaborusan gyud ti ka ato nga time. Nagpahiyom pangamaw. Nitubag ko nga, kung saan naman nato pag-explainin, bahala ka, naulaw na yun ko taman. Nitubag si Dale nga, sos, problemahon man na, magamagot ta sugod unyang gabi. Overnightan na to na, aron sure ball para dili sila madismaya. Yapak na ko na siya nga makalagot kaayo nga di magseryoso, nabalaka na rabagyod ko. Ningon ko ni Dale nga, unya, ang civil wedding na to, idayon pa to. Itubag si Dale, alangan man, dayon gyud kayo. Na naman to sa kong plano nga maburos man ka o dili. Sumoto nga paguli na mo, excited pa na si Lola nga kumusta daw ang ang lakaw. Motong gitog-anan ako sa naitabo silang papa. Si Dale nasad ang nipasabot sila ha, nga nauwaw kayo ko. Di man yun malikayan na naanay may kabawon na magpa-7 minute Dale. Dili man yun naingon na mang-invite mi og daghan nga pamilyar man to nga murag sekreto ra dapat to. Pero mulik man yun na nga niingon pa ng uban na magpa-civil na day mo ni Dale day. Kay nga no, buntis na ba day ka? Matubag rasad ko nga dili man te. Sa muka ingana na yun day no, magkatawa na lang ko. Then pagka June 2021, nakuli na si Kuya ani. Nagtapok may sa balay. Sa balay na jud mismo na mo. Nasad si Dale, kaya nagpakaon si Kuya panihapon. Kami rasad to nga mga kapamilya o kapuso. Si Kuya kay nagbalik-balik magina sa isyo. Ako na po na iyahang nakitaan nga gipasingitan na sad ko. Yung si Kuya, nga pang, wise yun kay mong anak. Bag si Papa, asa mang anaka ang maguwang o manghod, nikatawa din na siya. Nitabag si Kuya, ang manghod gud pang, kay maguwang man ang nagistorya. Then nangutana si Papa kung anong wise daw. Nitabag si Kuya nga, wayud mo nakadetect nga nagpaburos-buros to siya, aron pakasla ni Dale. Tok man tong ing atoy. Then nikatawa si Dale. Huwag ako siyang giingnan, tuok bitaw og tukon tika diha karon. Ito ba kung Kuya nga, sos, dinigyod ko maisahan anang imuhang mga galawan day. Brad, ayaw gyud paandara na. Unsa may plano kay naa pa kay time nga mo back out. Gisipatan gyud ako nagmaayo si Kuya nga amaw kaayo nga labon bitaw og mo back out si Dale. Malipay bakasyon no. Nitubag si Dale nga, gabi raman kahaan deron Brad. Nangatawa pa na silang duha nga nag-appear pa. Maora yun og otok ba? Pagka second week of June, nagpa-civil wedding mini day. Pamilyar yun to kay nagplano paligimi nga magpakasal sa simbahan. Wala pa lang na-date kung kanusa kay nag-agad mi ni Mama. Gidayon na lang namo ang magpakasal sa civil. Kay matod ni Lola, kay nasabutan na gud daw. Dapat idayon jud. Yay, we can do whatever you want. Anytime and anywhere na. Di na yun kataka si Dale. Honeymoon na dayon. Excited sila. First time na ako na matulog ilahang Dale. Nagkatawa ko nga nitanaw sa kwarto niya. Kay sa una, maglagot ko magunahuna. Nalaing bae ang nakauna o gihita.
Ug mas nahimuot noon ko sa unang sulod na mo ni Dale nga nagkawat-kawat mi. Pero wa na dayon kay niabot ihang mama nga mura gyud mi og to ato nga giputlan sa ikog. Pero this time, madayon na gyud amo ang romance diri sa kwarto niya. Excited ko. Sa moto nga pagsud niya, pasumangilin ko og FB. Scroll nga nagsandig sa headboard sa katre. Naka plain white v-neck t-shirt na si Dale o niya jogging pants na gray. Amo pa yun kayo ang dagway kay well nag-lock siya sa pultahan. Sige pa yun na ingonog. Psst. Psst. Moto nga nitanaw ko niya. Ang amaw nitanaw sa doorknob o niya gilak niya. O niya nikidhat. Dayon, gihukas niya iyahang t-shirt. Hingon si Dale nga, di na gyud ta madisturbo karon. Tuloy-tuloy na yun eh. Unsa man doon. Andam na ka nga let's morning the night. Dahil ako na siyang gibinuangan, siyang giingnan nga pass lang sa ako karon Dale. Kaya gikapoy ko og wala ko kawash. Pero nagwash ko danoy. Girl Scout ka ni. Nitubag si Dale nga, mukaon man gani ko bisan walay hugas ang pagkaon. Ikaw na ba? Aha ka dyan. O siyang giingnan na nga makasuway yun ka sa giingon ni Greg. Naunang tilap parat-parat. Tabag si Dale. Sa unang tryera na doon, kadugayan, manadra ka. Nagkatawag yun ko ng anak na kaganado si Dale. Nga bisan unsa pa kaparat-parat, di daw mo talab niya. Ako siyang gibuno sa unlan. Puno kayo gate. Dayon, gibira ko niya pa-slide sa matras sa idanan. Nindot na kaya mong pag-ay to ay ug nikalit lang na siya og ingon na unsa man withdraw or deposit. Basin maghilak na sad ka og empty ang account inig balance. Amawa dyan. Panira man ang moment ni si Dale Boy. Pero naka-decide mi ni Dale na after sa nahitabo, siguro mas maayo kung after na makasalmi sa simbahan or mga pila ka months pa para ma-enjoy sa lang namo amo ang kaugalingon. Sumoto, nga back to the ball game. Murag basketball lang ang peg. Mura man sana, diba? Nga naasad na shoot. Ang nakalahi ilang aning buhata kay shooter kayo bisan ngit-ngit. Sumoto, nga mitapad na siya sa kuha. Naghigda naming duha sa bed. Yang yawiran akong aping, then akong lips. Dinitanaw siya sa akong mga mata, nga puno kayo sa love. Daniha akong giingnan, nga I love you. Danihang gitabunan ako ang kamot, gamit ang iyahang lips. Dan gikis ko niya. Grabing chula dyan. Dayon gitanggal na niya ako ang mga suot. Unya niundang siya pagkis na ako. Kay iyasan ng gitanggal iyahang gisuot. Dayon, iyahan akong gikisan. Iyahang mga kamot kay nagkikap-hikap na sa kwantibok lawas. Hug sa kalit lang, nanaan ako sa iyahang ibabaw. Nakapatong na ko niya. Mo na ginigingon ni Kuya nga nagsakay og puson. Biyaheng langit na yun eh. Iya akong gibira. Iya akong gigakos. Dayon iyahang kikis ang akong dughan. Iyahang tila kay na sa tumoy sa kundugan. Hangtod migahin na. Makabuang yun kayo ba? Dayon nag-change mi og position. Nana siya sa akong ibabaw. Nipiyong na lang ko sa kasakit. Kay dugay na beato kaayo nga last gibuhat na mo ni. Iya akong gikis aron ma-distract ko sa kasakit. Sumoto. Ngayahang ginay-hinay o ginay-hinay o gayo. Hantod sa nagkapaspas gamay.
Nagkahinay nga nagkawala ang discomfort ug napulihan sa unexplainable nga sensation nga ako ang na-feel. Gikumot na lang nakog taman ang braso niya kay nagkaanam-anam naman siya nagpaspas kayo. Hantod naabot na yun mi sa cloud nine. Wala namin nagbiyahe ato para sa honeymoon guys, kaya para ni Dale, mas safe pa daw nga sa balera. Palusot pagyod kaya. Sumoto nga pag uli na ko sa bahay, gibinuangan din ko sa kong buutan nga magawa. Ano kong kuya, nga hala. Naunsa din ang pikas tail ni mo nga mura man og ni Mobo. Nitubag ko nga, hoy buyag, wala ra ba yun? Tubag kong kuya, nagbakaang manggod ka naglakaw. Kaabisad kog mi Mobo ng isa. Nagkatawa pag yun nag-appeal si Dale nga di ra ba yun katawanan. Sumoto nga milabay na sad ang mga adlaw og panahon. Gikan mi sa building nga ako ang gitrabahoan nga atbang ana ang highway na national road. Makita nimo nang manlabay nga jeep, bus, motor, van ug uban pang balaang maligan. Ana sa diha kasagaran nga mag-checkpoint silang dahil. Pero ani na time kay nag-distribute sila og mga flyers, kay nag-conduct na sila og information dissemination. Pinaagi sa paghatag og mga flyers sa mga nanlabay kauban ilahang OIC. Kabahin na pud ni sa COVID-19 safety tips ug uban pa. Nasa nay bake shop ug daghan man ang mga chicks nga nagtambay sa gawas. Chicks gyud kay mga nindot kayo og figure nga mga gwapa unya sexy kayo og attire. Kanang uso nga daghan gihapon nga makita nato sa shopping. Syempre gitunulan na sa kauban nila og flyers dahil nag-istorya-istorya na. Ambot unsay giistoryahan nila nga dugay man sad na hawa. Gibantayan gyud nako na og moapil nagduol si Dale nga nabiya siya sa laing parte. Kung moamban siya para motipo nila, naagyod, okay ra pod. Bitaw. Pero wala man na nitipo nila og naglain naghatag og flyers. Good job, Dale. Wa gyud unta kay tandayan na niya. Bitaw. Sa matong gitawagan nako na si Dale. Og ningon si Dale nga, kami nga wunon pud nimo ba? Nitubag ko nga, daghang chicks. Ningon si Dale nga, chicken ako ah. Ako siyang giingnan, wala man kanitipo nila. Nitubag si Dale nga, kahibaw man ko nga nagbantay ka, lagbas ko dari ang laser. Nitubag ko nga, mo di ay. Sige, tipo dito, mo piyong ra ko. Nitubag si Dale, pwede di ay. Nitubag ko nga, pwede good kayo. Pero nakalimot day ko. Nitawag ko kay mosanghid ako daan nimo nga samo ako muuliw niya. Didto sa kumatog kay gimingaw kong lola. Then ibuhak-hak na siya og katawag. Niingon nga, tuara, tagna pa. Sige kay didto na lang pod ko matulog. Siyang gingnan, ayaw na, diha ra ka. Padalhan ta ka og banig niya. Pero binuang rabi nako na ni Dale ha. Kada maging ana ko niya. Kay bahobi ako na trabaho Manila na. Gituyo arto nako kay para gara-garaan siya. Binuang ba nga dala tinuod. Bitaw. Dayon, birthday to ni Georgia. Isanghid ko ni Dale na diretso na mig ilang Georgia inig out na mo. Mo text ra ko niya kung pakuha na ko. Pagabot na mo dito, pamilya, igagaw, o mga silingan ra nila ang naadi. Pagabot na mo dito, pamilya, igagaw, o mga silingan ra nila ang naa. Dili kay daghan. Mga alas 5 kapin kay nangaon na. Gisayo kay aron dili maabtan sa curfew. Kay alas 9 pamantong taman ang curfew sa una. Nagsayaw-sayaw pa mi nilang Georgia, Gwen, og Sarah sa TikTok. Pungot pa yun na kayo kay gipost dayon nila. Ni-chat na si Dale na uli na ta. Kuwaon na tika diha. Human na makamo og kaon. Gireplyan ako nga wala pa. Wala pa ikaduha. Dalian kaayo pero og sila gani ni kuya ang mag-inom. Di ra ba yun na mao kang sa bangko.
Unya karon nga nagsayaw sayaw ra gani mi, pauli-o naman dayon. Pero ni okay na lang pud ko, nakuhaon na niya. Ang nakamuot pa yun nga makatawag yun ko taman sa ginhawa nga magunahunaan ni. Kaya namin sa sulod sa kusina nila, nabisig istorya-istorya uban sa bisita. Nakalimot ko nga ako aman din ng giinan si Dale na kuha ako dere para sabay na miguli. Gipahibaw na sad nako si Georgia na kuhaon ako ni Dale. Natingala na lang ko nga nisulod ang ubang bisita, unya nanagan, unya nitago. Unya ang uban kay nanagan sad sa gawas nga wala raba nagchinilas. Nagdala pa ang uban sa plato nga napay unod. Unya ningon ang igagaw ni Georgia na, "Huy, impas, itago ng lechon, mamultahan gyud ani. Naay ni sumbong kay naay pulis diha sa gawas." Nakulbaan ko kay patay, maapil gyud ko ani ba. Munsa na lang si Dale. Lokaton ba ka ako ato og 5,000. Unya ayha pa lang ko nakarealize na basin si Dale na iyahang gipasabot. Nagtinan-away mi ni Georgia kay mosad na iyahang duda. Pagawas na ko, si Dale yun na ang nagka-parking sa motor niya. Dali-dali kong ingon nila, nakuha ng bana. Giapas ra ko. Mamuot lang jud ko nga maghuna-hunaan eh. Pasaylo, nakaamong payud ko pero ang igagaw nila og silingan, perte sad nang pangatawa sa reaction nila. Niingon na lang po si Georgia nga, "Sir, sulod sa dito sa balay." Then ay gitunol si Dale ni Georgia og niingon nga, "Happy birthday. Salamat kaayo pero dili sa may magdugay ha. Enjoy na lang mo diha. Ang social distancing at imana." Then ingon ko nga, "Girl, pabalik ka to sila. Sorry kaayo. Dili na sad may magdugay kay nagdali si Dale." Alibay na ako kay syempre mo cover sad daw eh. Sa moto, nga nakasabot ra sad si Georgia nga naglikay si Dale kay dili man gyud malikayan nga naay makahiring nga mudaghan ang bisita. Lain kaayo nga naapay si Dale, unya wala kabadlong kung magkatapok na. Sa moto nga milabay na sad ang mga adlaw ug panahon. Bulan to sa September, weekend. Niuli si Lara sa balay ni Lola. Kauban niya iyang uyab. 2 days ato sila ato, maong gisulit yun namo. Kay talagsa naman si Lara makulit dabi. Kay layo siya na-assign. Ang mas makasuya pa yun guys, kay iyang uyab, nagplano di ay nga mo propose niya. Moto nga nihangyo siya namo nga pwede ba daw namo siya tabangan sa iyang plano. Kay gusto niya nga i-surprise si Lara. Ang plano namo kay hagadon ako nga maglaag mi ni Lara, nga mas maayo kung panihapon na makauli para makadecorate pa sila. Unya silang Dale, Papa ug uyab niya sa balay lang. Kay alibay namo kay mag-inom sila ginagmay ba. Wala si Kuya Ani maunang walay saba. Wa siya kay bawo nga iyahang uyab mismo ang nag-decorate nga gitabangan lang nila. Moto nga andam na tanan, apil pagkaon og di good bongga nga simple lang na makabusog nga maora. Nitawag ko ni Dale kung pwede na ba mi makauli. Ingon si Dale nga pwede na daw. Pag-abot na mo ang mga 5 kapi na to, pinalak pa ng pultahan. Muragulay tao ba? Mura gid sila og mao. Sumoto, nga pagsod na mo, iyang uyab nang niablay sa pultahan. Naka-formal attire pa yun. Mauwaw man sa daan niyo eh. Kauban rapod niya sa bangko iyahang nabana. Dayon niluhod nagkalit sa iyahang atubangan. Nihilak nagsugod si Lara kay nakahint naman siya sa sunod may tabo. Gihapak pa yun ko niya og hinay kay garaon daw kayo ko. Naglitan niya na to iyang uyab og orasyon para mapa-oo si Lara. Shams, makasuya kayo. Nitanaw ko kung asa dapit nagbarog si Dale. Nagtanaw sad na siya nako. Ang unahuna gyud nako atong time kay, "Huy Dale, nganong wala man ta ni agi og ingani? Kiliga man day ni. Na-miss nato ni nga part. Diretso raman to atwa oy. Fast forward kayo." Mo gyud na ang naa sa kong nahuna while nitanaw ko niya. Ni-smile na lang ko
nga nitanaw ni Dale. Then after ato nga hitabo, nani time nga nagkasinabot mi ni Dale nga nami lang lola. Gusto yun na ako maawat niya ang fingerstyle sa At My Worst sa Pink Suite. Nabuang yun ko anak na kanta oy. Bet kay nako na di yun ko mapulan bisag whole day pa na ang magbalik og sounds. Motong giamong-among yun ako siya. Fingerstyle picking pagyod ako ang gusto. Nindot man kaayo ang intro anak. Wala yun may miundang ato kung di niya mamao. Maila kaayo na nasungot na to siya nga wala na lang siya nasuko. Kay hadlokon man ako na dili ko mauban niya og uli sila ha. Kay didto sa lang ko matulog. Then nilabay ang pila ka adlaw. Friday night to. Nisanghid ko ni Dale na muli sa balay nga modiretsyo na ko human sa duty sa mga. Masunod na lang siya kay mohapit pa man siya sila. Fix na to amo ang sako. Time check ato kay 8 PM na kapin. Wala pa man na si Dale. Wala po na ni text o wala sad ni chat. Makulbaan biatano kung asa na kay dapat ganiha pa siya ni abot. Mabala ka ta kay nagmotor biya siya. Dili malakayan nga makunahuna sa tag dili maayo. Nitawag ko kapila na siya. Pero wala yun na initubag. Mas nakulbaan ko og taman nga bisan unsa na lang ang nasulod sa kung una-una. Then gitawagan ako ang mama ni Dale. Nakaginhawa gyud ko og maayo kay naara daw na sa balay. Pero na siya'y bisita. Mga silingan na sad nila nga gikan ni naog sa barko. Classmate nila ni Kuya sa una pag high school. Nag-inom daw sila motong giingnan ako si mama na di na lang parion si Dale. Kay mas lisod na nga mobiyahe nga gabi na og nakainom baya ko jud. Nahilo na ako ang kalag nga okay ra si Dale pero nanluod yun ko niya kay nga nung wala man siya makapahibalo na ko daan para dili na ko mabalaka. Isad ko mag-expect na makaari siya. Wala yun ko ni kaon ato kay nagpaabot ko niya. Patagamon yun na ko niba. Sa moto nga gi-off na ko akong cellphone aron dili siya katawag. Sa moto nga pagkabuntag pag-open nako daghan kayo siya og chat. Nasa kwarto daw na mo iyang phone, wala niya nabantayan ang tawag. Nanluod yun gihapon ko, kay kung naghuna-huna pa siya nako, i-inform unta ko niya daan. Gichatan ako si Sarah nga manlaag mi nga bahala si Dale nga mangita nako. Ningon si Sarah nga maglamaw na lang daw mi sila, unya video okay. Moto nga fire away dayon. Kay basin mag-abot pa mi ni Dale, moari unya to og sayo. Nag-Mayday pa mi ato ha. Unya, post sa Facebook sa mga gipang buhat namo. Naapayud to ang igagaw ni Lara na laki. Na-appeal sa mga pictures. Di man to moapa si Dale kay wala man nakatuod ilahang Sarah. Gituyo pa yun na ako akong suoton na kanang hate kayo niya. Nagpatagbaw yun ko atong laaga eh. Hapon nako nakauli. Paglakaw nako sa buntag, confident kay ko nga bahalag masuko si Dale. Pero pag uli na nako, nakitaan nako iyahang motor sa gawsas. Medyo nagkurog man noon kog slide. Silang papara na ako ang gitagad ug wala ko ni tanaw ni Dale. Kay og nasuko siya, mas nasuko sad ko niya. Pagpangaon na mo, nakabantay na si Lola na wala mi kaayo nagtagad ni Dale. Lisod pod no kung ako nang muuna og tagad, nga siya ang nakauna og dili mo inform. Si Lola, nakabantay ra ba ko ninyong duha? Di gyud maayo nang nag-away nga dili istoryahan. Dapat ko mag-away, dili pabuton sa gabi. Istoryahan ninyo na. Ingon pod si Papa nga, Sosma, sagdaiba lang na sila. Ang dakong away sa adlawan, dakong away man sad na inig kagabi. Mao ginang magka-idea si Dale kay tungod sa mga banat ni Papa. Ingon pod si Lolo nga, mao, mura man sad og wala ta kaagian. Nagkatawa na si Dale nga nakasabot siguro, pero mag-solo siya kay dili ito. Naglagot pa ko niya.
Sumoto nga ni una ko og sulod niya sa kwarto, pasumangil nga tan-aw sa picture. Kuha na mo ilahang kasara. Dahil ni sunod na si Dale nako og nitapad na siya sa kuha. Ingon dayon siya nga, sorry. Kahibawo kong sayop na ko gabi. Nakalimot ko og ingon sa mga. Wala gihapon ko ni tingog. Bahala siya diha. Ingon si Dale nga, mao yun na ang dili na ko ganahan nimo ba? Kay kung masuko ka, di ka makisital. Maglaag-laag sad nga di rabagyod mo sanghid. Itubag ko nga pariharata. Ingon si Dale, nisuri na bitaw ko. Huwag ako siyang giingnan. Kahibaw baka nagihuwat ta kagabi para sabay na tagkaon. Nabalaka pa ko og taman nga basin na unsa na ka. Unya, mahibaw-an ra nako nga nag-inom mo ug di pa yod mo tubag tawagan. Dayon, iyahara kong gikisan-kisan. Nagtuo tali og madala ra ko niya. Pero ako siyang giingnan, bahala. Basta di ko nimo karon. Tiningon si Dale, nga sus. Nag-short man gani kaganiha, kay kahibaw kang matempt ko nimo. Sa moto, nga iyahan ang gikisan akong liog. Unya gitanggal akong bra. Kadugayan, nadala ra gyud ko sa iyahang pagilo-kilo. Sakto gyud ay nga ang dakong away sa adlawan, dakong away sad ini kagabi. Proven and tested. Then pagka November 2021, birthday to ni Lola. Gipahandaan gyud to ni Papa kay idara na biya among Lola. Unya, di na sad kaayo istrikto sa mong lugar. Pwede na, as long as mabinantayon gihapon sa seguridad para iwas COVID. Dili kini siya bongga. Pang pamilya ra gihapon, unya mga kaparyantihan. Nag-hire si Papa og rondalya kay paborito man ni Lola. Mo request siya og mga kanta, unya manayaw pa yun akong mga igagaw. Nindot kayo paminawon, basta rondalya na gani ng muduyog sa kanta. Ambot na lang yun. Lipay kay si Lola nga nagpartner pa silang lolo. Feeling nako na something sa mga lihok ni Dale og di siya mahimutan. Gipangutana na nako kung okay ra ba siya. Nitubag po siya nga okay ra man daw. Pero nabantayan nako nga murag leader sa nagrondalya na siya giistorya ni Dale. Unya, niyango na si Dale. Shams, kayang at may worst manang gipatukar nila. Hanilingi ko ni Dale. Kay sure yun kaayo ko nga iyahan ning request kay mga karaan bi atong ganiha ilahang lola. Sa ni-intro na halos kuyapan ako sa kakilig nga naminaw. Samot pa yun kay ni dool na si Dale. Igitunol iyahang kamot. Kay sayaw dumi. Gisungog pa yun mi nilang lola. Pasuy-suy pa mi kay Bibo baya ng kanta. Nga nindot yun sayawan. Huwag niapil sad silang lola. Pag humana mo og sayaw, niluhod man na si Dale. Huwag mingon si Dale, ngala, musingit sa ko og gamayng time sa imong celebration ha. Danitanaw siya nako. Mingon siya, nga sorry kay Don. Nga dapat sa una ra na ako nagibuhat. Ay halang nako na-realize na gusto sad ka og ingani. Katong nakita nako imong reaction pag propose ni Rick kang Lara. Bisan wala ka ni sulti, nabasa na ko na si mohang mga mata. Andam na ka nga magpakasal tagbalik. Karon na time sa simbahan na. Og syempre alangan og mabalibad ko na gusto man sad kaayo na ko na. Sa mauto, nga nasabutan naman unta namo na magpa-church wedding may inig makauli silang mama. Pero lahi yod sa pamati sa naa siya'y paluhod-luhod effect na proposal. Mao ni ang rason nga mouli yod silang mama ug ante. Kaya apil na sa plano ang maka-attend sa church wedding namo ni Dale. Dili na lang nako i-apil ang month. Basta karon na year. Kaslon namin ni Dale. Diri na lang ni tama na ko ang ma-share ninyo guys. Salamat kay diri na ako napabuhagay ako ang gibata. Maskin si Dale wala siya kay bawo na gusto kay nako siya sa una palang daan.
nga nag-expect rato siya na develop ko niya nga kadugayan namong uban pag ROTC sa una. Salamat sa tanan nga ni Bilar, ni Basa og naminaw. Parehar sad ta nga mabilar man sad ko initay. Nag-enjoy and happy sad ko nga na part ko sa Love Month ninyo. Love lots, guys. Done. Ladies and boys, mga loves, doon ang tag-ingon. Sana all.